yan ngay gugmaon pero gihigugma gihapon ka sa Ginoo. Muna ang grasya sa Dios para kanato. Ingon ang Biblia, regalo sa Dios ang kinabuhi walay katapusan. Ang kinabuhi walay katapusan mo na ang kinabuhi dito sa langit nga dili na matapos, dili na ta mamatay. Kung kita mamatay man dinhi sa kalibutan, wala kita masayod kanus ani mahitabo. Pero inigabot sa panahon, kitang tanan ang atong kalag, lawas na sa yuta atong kalag masumpayan ang kinabuhi dito padulong sa langit. Dili na ta mamatay, kauban nato ang Dios. Nga naman, kay tungod si Jesus paguman sa tulog adlaw, nabanhaw sa pag-usap. Si Jesus usa ka Dios. Ug walay laing Dios dapat. Kay tungod wala nay laing Dios. Ang problema lang sa tao magbuhat og laing Dios. Mangita og laing Dios. Dito sa Dios nga mo'y muakma sa iyahang kaugalingon. Ang Dios walay pagbag-o mahigugmaon. Pero ang Dios puno sa grasya ug siya usab adunay disiplina. Muna ang sala mo padulong gyud sa impyerno. Pero naa kami dinhi kay gusto namo makauban usab kamo dito sa langit. Ang langit libre walay bayad igana. Dili na mi magdugay. Simple lamang murag ni ang pinakadakong pangutana sa ato ang kinabuhi. Kung kita mawala, mamatay man kita dinhi sa kalibutan, ang dakong pangutana kanato asa man ta moadto? Sa langit o sa impyerno? Ang pinaka dead end sa atong kinabuhi. Kung mamatay ta, humana atong kinabuhi dinhi sa yuta. Bisan unsa pa kadako, kadaghan ang atong kaptangan sa yuta. Bisan unsa pa ta kagwapo, kagwapa, kamacho, ka-sexy. Bisan unsay naa nato dinhi sa kalibutan, dili nato madala sa atong kamatayon. Ug mamatay ta, wala na ang tanan. Pero ang pangutana, ang atong kalag asa man moadto? Sa langit o sa impyerno? Ang dakong tubag bagyon sa atong mga hunahuna, wala ko kabalo. Ambot lang. Di ba? Hunahuna nato akong buotan ka makaadto ta sa langit. But pasabot atong kaugalingon makaluwas padulong sa langit. Dili kita makaluwas atong kaugalingon. Bisan unsaon nato pag binuutan dili matabunan ang tanang sala nga atong nabuhat gikan kaniadto. Pero maayo ang pagbinuutan kay tungod iya na sa Dios. Pero dili ka na sakto or sapat nga maluwas kita. Relihiyon dili makaluwas nato. Kay si Jesus wala may anhidinhi para sa relihiyon kundi dili para sa relasyon. Ang atong simbahan dili makaluwas nato. Ang purpose sa simbahan mao ni ang pagbuhat, pagsangyaw sa maayong balita nga si Jesucristo ang kaluwasan, dili aron mag-angkot sa kaluwasan. Ang pag-ato nato simbahan, dili aron maluwas ta, kundi dili magpasalamat ta kay tungod giluwas ta ni Jesucristo kaniadto pa na. Buot pasabot, mao kini ang resulta sa kaluwasan. Pero ang pangutana, luwas pa kita? Unsaon man kita maluwas? Mao nang dakong pangutana nato, kwarta, propiedad, o bisan unsang butang sa kalibutan. Una-una nato kung daghang tagkwarta makabayad kita kung kinsa man ang magdala ka nato sa langit. Pero sultin ko ikaw, ningon si Jesus sa 1:6, ako lang ang dalan, kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa makaadto dito sa gingharian sa akong amahan kung dili pinaagi ka nako. Buot pasabot, dili kita makaadto dito sa langit kung dili pinaagi ka ni Jesus.